Pira din. Dadal yung dapita. Gutom na juga ko promise. Ay, bunga diri. Boy! Dupay! Yan sa kuwat ka nang sabi doon. Ni, boy mo dayon patani. Kung nakulbaan na gid ko na ning dapita. Nakulbaan ako. Dugo. Bili no. Adina nakulbaan ako. Di na ako mukha saging. Diri ron ba? Di na ko Ano tayo, damay ka ni. Buwi pa ne. Pantay naman eh. Tawag ko tag ko ni. Awa. What rescue ba rescue? Gana rescue. Tutulong. Di mo silbi kasulod ang rescue diri ay. Di Sulod na di eh. mayo. Si kan man iso ni. Dapat dagan pa kay dugo yun. Awat Ngawat ni no. ni saging. Klaro kayo Ngawat tag. ni saging yan. Ay, dito sa Di na gikumunta yung lagay. Aptal din na. Kan saging yun. Hindi ah. Tigbasan. Nya, kulbaan sa saka kulba ta kiya gibiyaan ang iyang undang no. Oh, di agi to ganyan gidagan no. Ay, gulo ni. Ha? Ay, gulo ni oh. Buyo oh. Ano? Utang lubot pa si Buy pala. Us. Ano yung tulog ang tao? Tulog. Usam din ni. Ano na di ay? Wala na, ako nang sagang gabi ba? Ako nang gidala. Kagarbit ni. Gunuon mo rin. Uy! Saan mo? Naagan mo. Diyan.